mao ni ang record nga pinobre sa Revelation Singer. Ana mo manager. Sa tibuok nga adlaw. Dito na sa tibuok. Okay, cut. Next. Sa tibuok. Na. Sa tibuok nga adlaw. Ato siyang awitan. O daigon. Ang adlaw nga ikapito, ipahulayan ka na sa Ginoo hinumduman mo ang adlaw nga Sabado. Kay kini gipanalanginan o gibalaan sa atong Diyos nga gamana.